Mga kapuso, karong buntaga ato sabsayron kung paunsa kaha nagsugod ang pagkahilig sa cosplay sa Cagayanong si North Hevero. North, mayong buntag og dayon sa At Home GMA Regional TV. Kamusta na ka? Maayong buntag, Sai. Kaning akong karakter karon si Arthur Curry, also known as Aquaman. Kani siya nga armor, gikan niya siya sa Justice League nila nga design. Mga duha siguro ko ka oras ani karon nag-ilis para sa makeup ug kapag suot ani. North, unsa ang imong nahimong inspirasyon nga nahilig ka sa cosplay? Ang tinuda na dugay na katong bata pa ko. Ginahilig ko costume sa Halloween sa akong mamagpapa sa una. So sugod atong gamay pa ko gakahilig na og costume. Karon nga kaya naman ako himuon, ako na po'y gahimo sa akong mga costume. Paunsa po nimo ginasiguro nga pareho gyud ang imong mahimo nga costume og props sa karakter nga imong gusto i-portray? Para masiguro namo labi na sa competition kay naay puntos man ang accuracy. So kinahanglan pangitaon gyud namo tong mga picture nga katong mga usay behind the scenes pa kung wala pa nagawas ang salida gahimuon na lang namo kasagara. So daghan gyud research gasulod pa ingon sa paghimo sa cosplay ko. North, pila ka semana or bulan ang imong gigahin aron mahimo nimo kining costume nga si Aquaman? Kaning akong gisuot karon nga Aquaman, butang nako mga 2 weeks ni siya gihimo pero kuan na siya kanang 2 weeks worth nga trabaho jud straight. Mga pila kay gasto sa pag-create og susama niini nga costume? Magdepende gina siya kung pila imong willing gastoon kay pwede man ka mo palit og katong accurate yung gayo nga gi-import pa nimo ka mga materials. Pero ako dili man kayo taka-afford so gapangita ko permanente og recycled nga mga materials para gamiton og himo aning mga costume susahay or mga alternative. Pwede ba nimo ma-describe sa mo, mapakita sa mo isa-isa kung unsa ni kaning mga parts sa imong armor giun sa paghimo, unsay mga proseso ani? So sama ning akong armor, kasagaraan para sana ko imong kita. Pareho na siya pattern sa kanang guma nga kanang ready-made na bitaw na siya texture. Ang uban pud part ani saya, guma man siya tanan pero lain-lain og texture so makita nimo. Pero ang uban nga dili namo makuha para ning sa dughan kaning ngani kay gi-design pa namo siya unya amo dayong gi-mold gamit ka ng hot glue stick na siya tanan. North, pila na ka mga cosplay competitions ang imong naapilan and how was your experience? Bahin cosplay competition, daghan na actually, di na ako sigurado kung pila ka book ako naapilan. Dayon siguro, ang ako rang memorable nga cosplay, duha man siguro, katong naka-appeal ko sa national level sa World Cosplay Summit diri sa Philippines. Niabot mi og Manila nga level. And then nag-second place nga to nga year. Ang ikaduha din siguro, katong pagawas na ko, naka-qualify man ta sa New York Comic Con cosplay, championship cosplay. So dito nakaabot gyapon ang taga Cagayan de Oro. Nice. Can you tell us kumusta ang experience nimo katong imuhang gi-represent ang Cagayan de Oro dito sa national and international stage? Para sa ako muna siyang pinaka lingaw nga part sa cosplay kana actually backstage sa competition. Kay daghan po kag maila nga mga cosplayers nga mga maayo pod ba unya, daghan kag maamigo unya, daghan sila matudlo sa imo, daghan po kag matudlo sa ila. O katong pag-abot nako sa international para tong sa NYCC, diyan ako makita nga dili man data bilin kaayo sa quality sa cosplay, makasukol man ang Pilipino, makasukol ang taga Mindanao international nga cosplay. Sa tanan ba sa tanan cosplay competitions nga imong naapilan, pila na ka mga costumes ang imong nahimo og kinsa pod nga mga characters ang imong paborito? Siguro sa mga 15 to 20 ka costumes ako nahimo in total nga full sets para sa akong kaugalingon. Wala na siya labot sa katong mga commission usahay sa ako sa mga paborito siguro kanisa isa si Aquaman and then naadang isa gikan sa Assassin's Creed nga Black Flag si Edward Kenway. Siguro sa Marvel si Loki, nga cosplay ko Loki usahay. North, unsa sa tan-aw nimo ang the best thing about being a cosplayer or sa cosplay itself? Well, recently nakuan sa una man gud. Ako ra man gud isa ga adtog cosplay, wala kay ko yung mga barkada pero kanugayan nga nakakita ko mga friends mas lingaw gid siya nga nakay mga kauban. So isa siguro na nga akong pasalamat sa cosplay nga daghan kog naila, daghan kog mga best friends lugar sulod sa cosplay. Unya sada man gud ang community, unya tinabangay mo ba? Og isa pod ana especially sa ako lang lugar dili man tanan cosplayers pareho. Pero ganahan ko sa kanang part nga kanang paghimo actually sa costume o kanang part nga competition kay daghan mo gugag matun-an og bag-o labi na pag naay pressure gamay ba para mag-perform og tiyaga.
Lastly North, imong mensahe ngadto sa mga susama nimo nga buot pod mag-cosplay og maghimo pod og mga costume para sa cosplay. Unsay imong mensahe ngadto kanila? Ang mga mensahe siguro nato para sa labi na mga beginner is dili sila mahadlok mo apil og competition kay dili man gina siya necessarily murag padaugay mo, pero ang katsada magud ana kay mas dagan kag maila sa backstage, dagan po kag matun-an gikan sa ilaha. O isa po na dapat dili po na mabalaka kayo nga ang cosplay mahal kayo kay pare ana na buhat na nako sa una nga purely ukay-ukay niya, grabe gid ka budget inot gigaya mo kaya buhaton niya, quality lang gyapon. Daghang kayong salamat North for sharing your story isip usa ka cosplayer. Amping pirmi. Kini ang At Home with GMA Regional TV.